Mga kaigsunan, maing adlaw kaninyong tanan. Kining atong pinalahi nga tulumanon ato ning gituyo aron paghatag og dugang serbisyo sa atong mga sugbuanon ug mga Bisaya nga anaa dili lamang dinhi sa Pilipinas kundi sa tibuok bahin sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Ang atong hisgutan karon mao kining kahimtang sa mga telecommunications companies dinhi sa atong nasod nga wa kaayo ganahi ang katawhang Pilipinhon. Atol sa State of the Nation Address, gihulga ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga telecommunications companies dinhi sa nasod nga embarguhon sa gobyerno kung dili sila magtinarong silang serbisyo sama sa pagpakusog sa internet nga sa pagkakaron puwerteng hinaya kung itandi sa ubang kanasuran. Wa gyoy musupak sa obserbasyon ni Duterte sa operasyon sa mga telcos dinhi sa nasod kay kitang tanan naka-eksperyensya manggod sa kabanga sa ilang serbisyo. Ang maong obserbasyon sa presidente nakapaukay sa nasod ug tungod sa iyang plano sa gobyerno, mao naman ang pagpadayon sa klase nga wa nay face-to-face session kun dili mo gamit na lang og online or internet. Apan daghang nagduda kung magsilbi ba kaha ang internet classes nga purti magyong hinayas internet access tungod kay wa man buhatag og husto nga speed ang mga telcos dinhi sa nasod sukwahi sa ubang kanasuran. Nga kung palabanan na itong istorya, wa paganita makatulpok, mulihok na kana sa ubang nasod, lahi diri sa atong nasod sa Pilipinas. Sa akong pangagpas, hinay manggani ang internet access dinhi sa mga urban centers, unsa pa kahinay indahon sa mga internet sa mga probinsya. Hinungdan nga nakasabot ako sa tinguha ni Presidente Rodrigo Duterte nga magtinarong na gyud ang mga telco sa ilang mga negosyo kay kun dili magsige lang sila pangwarta apan bati gikaayo og serbisyo. Atol sa suna giklaro sa presidente nga kutob na lang sa December ang mga telcos. I-take over na sila sa nasundong kagamhanan aron kinina ang muduma ug pakusgan ang internet. Naalang ko'y personal nga experience. Kadaghan ako tawgi og mga ahente sa PLDT nga pakusgan akong internet. Ang akong internet sa pagkakaron kung wa ko masayop na atingalis 20 Mbps. Kung wa sad ko masayop, nagsugod akong internet sa 15 Mbps. Ilang gihimo nga 20. Pero of course, may puno kog bayad matag buwan. Sa paghimong 20, nalipay ko kay mikusog og gamay ang speed sa akong internet access. Apan paglabay sa pipila ka buwan, nihinay na pod. Mitawag na usab ang ilang ahente kung gusto ba na kong punan ang Mbps. Pero of course, mupuno sa kong bayad. Wa ko musugot kaysa kung hunahuna, murag gitunto lang ko sa taga PLDT. Kay kung musugot ko, mupuno masad kog monthly payment. Then pakusgan matuon o gamay, apan muhinay rapod. Nakapangutan ako, dili baka ni pangilad lang nila. Kuna ako eksperyensya nga sama ni ini, sa kung tanaw naa sab tingali mo ug sa ubang mga tao nga mi-report ni ini didto ni Presidente Duterte. Pangutana, mahimo ba sa gobyerno ang pag-take over sa mga telcos? Ang tubag, mahimo kayo. Kay prangkisa raman kining gihuptan sa mga telcos, gihatag baya ni pinaagis balaod, ug sayon ra ang pag-refill ug pag-ilis og laing balaod. Ikaduha, pwede nga makuha ang pribadong kabtangan aron gamiton sa pampublikong kagamitan suma sa batakang balaod. Ang nakanindot sa lakang ni Presidente Duterte tungod kay gisuportahan kini sa Senado, pinaagi sa dason nga pamahayag usab sa awhag ni Senate President Tito Soto III. Pinaagi sa pag-ingon, I will advise the telcos to shape up. Kung buot gani hunahunaon, mas obligado pa nga mo serbisyo ang mga telcos ngadto sa katawhan tungod kay hilabihan kadako sa ilang tinuig nga kita. Sa informasyon nga ko nakuha sa statista.com, ang PLDT sa miaging tuig nikita og 161.74 bilyon ka pesos nga naglangkob sa data and broadband, domestic voice, text messages ug international services.
Samtang ang Globe suma sa ilang report ngadto sa Securities and Exchange Commission, nakuha sad nato sa pds.com ug sa ilang press release nga gitawag og 4Q 2019, mikita ang Globe og 149 billion pesos nga misaka og 12% sa ilang kita sa 2018. Pagkadako unta sa ilang social responsibility sa pagpakusog sa ilang internet ug dili lang kay magsigig pauminto sa bayranan tungod sa hilabihan kadako silang kita. Kung itandi nato ang serbisyo sa telco sa serbisyo sa mga eskwelahan, of course, dako og gamit ang mga tulunghaan aron mahimong edukado ug mapalambo ang kultura sa atong nasod. Tinuod ang mga eskwelahan way buhis sa ilang kabtangan kay gi-exempt makinis bata kambalaod. Ang uban sab lakip na usab sa ilang kita gi-exempt sab tungod lagi kay dunay dako kay gikatabang ang eskwelahan sa Katilingban. Dakong tabang ang mga eskwelahan sa Katilingban apan gamay rag kita kun itandi sa telcos. Kun itandi sa mga telcos, sus hilabihan ra kaayo ang kita. Hilabihan ra kalayo ang kita kun tipunon ang tanang pribadong eskwelahan sa nasod. Ang buot lang nato nga ipasabot niini nga kung efekto lang sa serbisyo ang hisgutan, mas gamit ang tunghaan kung itandi sa telcos. Pero nagantos ang mga tulunghaan sa gamay nga kita. Ang telcos binilyon ug ang tumong maurag yun ang ganansya nga dako at the expense of the people. Sa kung tanaw, wa magkomedya si Presidente Duterte sa iyang hulga. Sama siyang hulga sa mga taong kurakot dinis Pilipinas ug sa mga taong nagnegosyo og illegal drugs. Kung dili magtinalong ang Globe og PLDT Smart, magmingaw yun unya sila inigabot sa buwan sa Disyembre. Sama kini sa nahitabo sa ABS-CBN. Daghang salamat sa inyong pagpamina ug pagtanaw hangtod sa sunod higayon. Mayong buntag ug maayong adlaw kaninyong tanan.